ang girason ni Kristo sa pagpangutanas mga presyo nganong nangaon ang iyang mga apostoles atong mga bungas trigo or sa mga trigo. Ang iyang gigamit nga pananglitan mao ang nahitabo ni Hari David na ang gidili nga pagkaon dito pagyud sa templo gikaon ni David ug sa iyang mga kauban nga gipanggutom yawa sila makasala. So pwede na to ingnon nga basta ang tao gani gigutom unya mukaon bisag kinsa pa ng klasihas bisag kinsa pa tag-iya ng pagkauna dili makasala saman agri mo o dili. Kung musaka sa inyong balay ang inyong silingan nga gigutom yawa mo diha nya kanon ang inyong kanon nga giloto kung sa inyong itawag niya kawatan o gigutom. Kita na ba mga anay tagkawatan? Templo gani giadtong David. Mga pari wa kaalma. Ngaon sila nya kadto pagid hinalad pagitos Ginoong pagkauna. Wa kasa. Basta gigutom. Nya ngiyar sad kaon sa dili kana yung manguha pag mga alahas, di man na makaon ang alahas god. Kanon lang. Muna ayaw nganlig kawatan ang tao nga gigutom. Mao man bitaw karong adlaw atol nining atong ika-7 nga kasaulugan, ika-7 tuig sa atong kasaulugan isip natukod nga parokya na ataroy ipang-distribute nga mga pagkaon sa atong mga labing kabus nga mga parokyano kutob sa atong maabot na mga 1,000 na katag 5 kilo rice. Atong pakpakan ng mga donors ang pinaoton ta ang atong mga lay minister ihatag na nilang tinud-anay ngadto sa mga kabos di na nila bantay lang yun mo. Mga 1,000 ko naka packs god. So daghan-daghan na kitag matunulan na di ba? Kana para na kay di lagi pinangga Dios Ginoo kaning gigutom. Pinangga gyud kamo karon gigutom na mo. Panguli mo ini humas misa. Sige ra ba sa mugtanaw dito sa kilid lang. Ato gyud punta dito. Kilid jud tayo. Pero mo lagi na basta gigutom. Kay ngano man mao kini ang nahitabo ni Kristo, mao ni ang nahitabo sa mga apostoles ang ilang mga naong mga gutom. Matud pa ni San Pablo diri sa atong unang pagbasa, ang among naong muramig basura nga ginlabay sa daplin, mga gutom kami, mga bulingon, nagkagidlay, gipanglatigo, gipangkulata, gipanglabay ni. Sinangana, mao nay kinabuhi sa mga apostoles, mao nay kinabuhi ni Kristo samtang nagsangyaw sa pagtulunan sa pagtuo sa Dios. Kita ron nagsaulog man ta sa ikapito nga kanay-ganing kasumaran sa atong pagkahimong parokya, bunga ni atong nagkagidlay kadtong gipanggutom kadtong mga tao nga gipanglatigo o gipangpatay nga mao ang mga apostoles o ang mga sumusunod sa apostoles. Nya kamo, andam ba mo nga latuson? Andam mo nga ilabay? Lingi-lingi na eh. Aw di man ka ta andam, di man ka ta gustong latiguhon, di man ta gusto nga magkagidlay, wa na tay balay, wa na tay pagkaon. At least maluoy ta sa mga tao nga naa ni anang maong kahimtang. Kung ang imong silingan way balay, ya dako-dako og jutay ang inyong tugkaran, tukurig balay dia sa inyong tugkaran. Dili kay magpunay kang pangural diha, dako kayo bakante inyong yuta, inyong silingan gapilit intaos punuas kahoy. Di ba? Tutok mo muna ko. Sige yung pangural ano na ang balay niya, dako kay lugar dito, ang silingan diri hapit na wa gani ka agian. Unsa mong klasiha?
Nya magsigig ampo diri Ginoo in taon, Ginoo kaluoy itaon ko. In Ginoo, usa pa may ako ikaluoy nimo nga wa ka maluoy na imong silingan. Ayuha taon ko ani akong sakit, sarang-aral na nang imo kay COVID katug yung iya kay way kaon, pila na nakabuwan diha. Mabasa pag dinig uwan, may rasa kang patio nun. Aron ato ka mauli dito sa baha kang puyo ka ng gamay kay lungon. Tuo deta nga madana natong yuta kanang imong kuan, kanang imong balay, madare na nimo kanang imong kwartong nindot kayo. Oy, isuod ka ng lungon, pila na kabuka kong gimisahan dito. Gamay kay lungon. Dagko pa kay glawas, musangko gud usahay sa lungon. Nako damo na angay nimo. Nya mura ra sa mukidhat nako, ikay sunod pa din. Dako-dako ra basta na akong kwarto diya. O na guilty sa goana. Kutob sumahimo di sa ko mo sa likway o nga way balay. So mga igsoon, milambo ang atong pagtuo, milambo ang atong simbahan. Gagikan og 12 ka apostoles, ika-13 si Kristo, ika-14 ang mahal nga Birhen Maria. Milambo na karon nahimo na ni siyang 1.5 billion members in the world. Ang Catholic lang, Catholic Church lang. Unya, nganong nilambo? Tungod adtong mga tao nga sama ni San Pablo, sama ni San Vicente Ferrer, andam muantos og naluoy sa mga nagantos. Nindot kay nano, andam kang muantos, unya maluoy ka sa mga nagantos. Ang tinuod ba yang pag-antos para nako kanang mahigugma ka sa mga taong nag-antos, unya gusto nimong ansa na gaan-gaanon ang ilang pag-antos. Na okay mo na. Dili no. Di mo kapalambos pagtuo. Makapatay mo sa pagtuo. Makapatay. Makapatay ginas pagtuo. Bita na karon kining daghan kay natong mga donors, atong mga benefactors na naghatag nato karon sa ilang mga hinabang, dili baya mga dato ang kasagaran, ang kadaghanan mga OFW. Ang ila ra gyud pangandoy, Father, nga makasustenir mi sa among pag-antos dire, layo mis pamilya, ang among bugtong kalipay kanira gyud pagsigig tan-aw sa inyong aning misa, Father, o ang among pagtuong San Vicente. Karon Father, bag-o pa kong nabalik og trabaho, una ni nakong sweldo. Nasa gitoy usan sa ako ning pensyon sa SSS, Father, ihatag ko lang ginidiha ninyo. Naku, di ba kani sa masayog kamatay hinoon nga ihatag ang sa kay papalit ra ba tingali ni gugas tingali. Kanabang ang iyang tan-aw god nga ni atay antusonon dinhi aron mo gaan-gaan mo antos pod sila. Pero kana ganing tao nga maingon, sige, mutabang ko sa akong isig ka tao, pero magampo sa akong Ginoo nga madato ko, kay unsaon ako pagtabang, ug di ko madato. Istoryahe. Ug madato ka, ikay tighatag og pag-anto sa imong isig ka tao. Kung mahigugma jud ana ba, nga madato ka, ikay tighatag og pag-anto sa imong isig ka tao. Kay igihan naman kay kas imong kwarta, igihan kay kas imong sakyanan, igihan kay kas imong balay, daghan na kay kag giprotektahan. Usahay ko din na lang kahapit katog, magbutang na kag daghan kay CCTV. Nya luos lang kag pasiplat ang akong luyos bahay, ang ako ditong garden, ang ako diring sulod. Mabuang kag tinanaw. Awa mo magbutang CCTV sa inyong balay. Kisa may inyong CCTV, ang Ginoo o kanang Holy Spirit? Napag-iuban ang ilang CCTV, i-connect pa sa cellphone, nga bisag tuwa sila sa Amerika, mubagting, makakita sila. Ana, so samot na gidag ka, yabag. Sundan ka, layuan ni mas yung balay. Oy, pasagdi, oy, nga manood diha ang mga sinugo ni Kristo. Kisa may sinugo ni Kristo, ang mga tulisan, ang mga kawatan, kuhaon ang imong bahandi aron ihatag ngadto sa mga kabos. Kay ang sugo ni Kristo, biyai ang tanan, ibaligya ang tanan, o ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Mo biya na sugo ni Kristo, aron kuno ka ma-perfect. Dili igo ang pagtuman
sa balaod kung dili ang pagbaligya gyud sa tanan, ang pagbiya sa tanan. Oo, na siya gihimong San Vicente Ferrer. Mao sa nagibuhat sa mahal nga Birhen Maria. Mao nagibuhat sa tanang mga santos nga kamo karon ug ako nga niya nanimba andam tang mobuhat. Gyapon mo itingog. Sige, manindog na lang ta mga igsoon.